Ikalimang Domingo sa Pagkabanhaw. Tema: pag hinigugma ay kamo sama na ako na higugma kanino. Antipuna sa pagsuko. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo ang Ginoo ug mga katingalahan at ubangan sa katawhan nagpadayag siya sa iyang balaod. Hallelujah. Palihog tindog ug awit sa awit sa pagsuko. Dahil kontang Ginoo, ubat sa mga bagong awit, ang kalipay taisingin, ang Ginoo labing hingpit. Dahil kontang Ginoo, ubat sa mga instrumento, ang kalipay taisayaw o bulang adlaw. Sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon atong adamon atong kaugalingon